Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagabanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Subo. May buntag kami sa Inog Mindanao. Adlaw na po rong Lunes, ha? Murag, suma derong Lunesa, State of the Nation address na ikalima. Nga suna ni Presidente Bongbong Marcos lang. May buntag, Metro Cebu. May buntag, Tibok Lalawigan sa Sugbo. Hasta mga silingang lalawigan. Pizza 20 na ni buwan na Solyo. 11 na lang kabuwan. 11 ka buwan, 11 ka adlaw na lang. Agosto na, Ghost Month na. Arang-arang, human sa Ghost Month, Beer Month na. Arang-arang, okay na kayo? Murag okay na kayo yung Pasko nga, murag inutil lang yapong kayo ta. Ang hayahay, rani mga panahon na, based kung sa ka-crisis, ang ako ng suod nga higalang partner, ang Royal Blood, Rico Osmeña. May butag, silingang nasod, ug di po silingan, may butag atong mga suki, ug wag yun magsuki. Morning na ninyong tanan, ang nindot kayong balita karong adlaw, perti na yung si Alan Pitiki Cayetano, porti na naghanang kontra, apil na. Si iyang igsoon nga abogada nga si Senador Pia Cayetano na suko, kay wa ko siya pangumustaha. Ang ikumusta ko di Royal Blood, si Risa Hontiveros maninoon. Na diha, ang importante o si Pia, kay muhilang naman di pangmustahon. Loko na. Niya sa may krama na ba, pwede niya pagpakin, absuelto na sa kasong anti-graft, kantong sa basura, panahon nga mayor siya. Okay kayo, may. Pero wag yun sa keska po atong iyahang kuhan, hantod karon terminated Japon or kanang perpetually disqualified from holding office Japon, si Mike Rama, atong iyahang mga bayaw nga iyang gipirmahan si Gumer o si Elmer hasta looy. Katong anti-graft ako papriso to. Naloko na. Ang katong kuan katong iyahang nepotismo, magkapa-football to ha. Bisag itudlo pag barangay tano, di na pwede. Labing away, aritas labing away, sabi nga balita kay Nindot kayo ni. Nindot kayo paminaon. Para sa mga naloko na. ang uplift program ko sa presidente, magsugod ko ng adlaw. Apil na ni katong mga Pilipinong gitawag tag 2,000 ha, 12,000 kana kuan. Itawag nilang near poor sa Binisaya pa ang maing yung musuwat og in English nga mohubad Bisaya kani mang yung Royal Blood. Kanang gitawag nilang near poor, hapit mapobre. Ito pang tanong ng SWD na sunod adlaw kay murag karon pa ni magsugod amo tog paskan naghana ning naghana kanang ayuda ning gobyerno ha pagpinang grabeha oy. Naloko na. Samtang ang Energy Regulatory Commission gikalipay kuno ni sila po ingon. Ang ERC ingon nga ila kuno napunggan gyud ang pag uminto ta sa batag kilowatt sa kuryente sa 4 pesos kapin. Ila na punggan, 1.16 na lang kuno ang uminto sa Vico, Convisayan Electric Company, tag 1.16 na lang instead katag 4 karong buwan na. So katong inyong kanabang mga electric bill nga muburot ganing mayo, mupakpak tag mayo sa Energy Regulatory Commission kay perting ninduta na ilaha. Sila kuno nakapapugong kay tag 4 unta. Alam mo, pag panood og baril nga na nagbukal nga tubig. Karon, aritas lokal, unahon taning
Executive Order 84 nga gi-issue ni ipakanaog ni Mayor Nestor Archibald adtong Pizza G sa buwan sa Hulyo. Ingon ang mayor base sa iyang mando nga iyan ang imanduan si Raquel Arce o kanang kusukunong manakop na mga traffic enforcer katong mga umani kanang mga ubang enforcer di ko na nga kuno mahadlok mabungi. Ba? O magigaway mga drivers. Matod pa sa maong executive order sa mayor nga kadtong mga citation tickets nga gi-issue sa mga nakasa nga driver sa trapiko mula pa sa kanig duha ka buwan di na ipakolektas mayor. Nalo. Okay kayo. Pero duwa magpasabot nga ang imong record mapapas dito. Ang gipunggan nas mayor kaning giingong dili na ipapaningil kay basin unya kuno magkalisod ang Cebu City government og ikiha sa mga driver nga mga suwetos balaod kung ila pang paninglon ang nilapas na kay matod pa ubo sa maong ordinansa sa traffic code sa Dakbayan Sugo dili mahimong mulapas og 61 ka adlaw nga imong ikiha kung di sa mobayad. Okay ra kayo samtang haskang lipayag yun in town atong niaging semana dito Governor Pambari 4 sa Pinamungahan og sa Asturias. Migo na sila sa Glenn. Glenn, ang CR ba katong 1.5 million ni mo Glenn? Mayor Panimungahan. Parintim na silang Governor Pam. Pareho lang Bari 4. Pero si Glenn Bari 4 na ay 1.5 million nga. Kanabang Silyas ko no. Gawin tubig. Ipay kayo, ditambong yun. Ang mayor dito sa Pinamungahan, nga parentes gobernador, tolpon to sa ika-33 ka tuig nga kasumaran. Human matukod ang maong tambalanan, Pinamungahan District Hospital, katong Dr. Borromeo. Pero, ang gikalipay yung kas mga driver, ang ipanghatag ni gobernador, alang sa hinabang sa gasolina sa mga habal-habal drivers sa tag 3,000. Unya, gitambungan sa mayor dito, si Glenn Bari 4, gitagaan pag yun og tag 10 kilos nga bugas. Pag abot dito sa Asturias, maog gyapon ang ipanghatag ni gobernador, 2,000 ni ka mga driver kapin. Ipanghatagan gyapon og tag 3,000 pesos nga hinabang alang sa mga driver sa habal-habal para ilahang palit gasolina. Tagaan gyapon og tag 10 ka kilong bugas. Unya, gitamungan ni sa ilang mayor itong si Darna Andro Dumdum alias Dungkoy. Boss Rico, kailan ka ning mayor sa Asturias, boss? Si Darna Andro. Ano na Darna? Mau ba? Darna Andro alias Dungkoy. Dumdum. Si Dungkoy nakadumdum. Ipasalamatan nila ang gobernadora sa gipangapon-apod nga hinabang kay batod pa. Perting dakuan ang ikatabang sa ilang pagpanginabuhi ang 3,000 nga igpapalit og gasolina. Okay kayo? Pero nipakpak po may lang mayor si Darna Andro Dumdum alias Dungkoy. Di ba ka amigo si Biloy, no? Rosales? Engineer Biloy Rosales makatuntua sa Rebolino sa Nilhigron. Ihiling ko sa mga Darna sa una. Nalo ko na. Anya, ang perting sukuag yun sa mga Pilipino. Sila na po si J. Tariela. Ang Department of Foreign Affairs ni padangat na yun sa ilang formal nga protesta na itong editorial karton sa China Daily newspaper nga to. Kabatot pa na, resiyes ko no, panagdaog ba? Human nga, gihulagway nga ang mga kamudihang mga Pilipino, apel J. Tariela, mo yung mga unggoy. Unang nasuko na inis, pagkakita si Defense Secretary Gibo Sidorong, anong ngalan siyang unggoy? Hasta si J. Tariela, yung dili gintawan, ang iyang naong di unggoy, amo ra kuno, amo. Mau ba? Apan kini hugtanong ipanghimakak sa gobyerno sa China ang maong editorial karton sa maong newspaper kay kuha man kanang state run newspaper man gobyerno man nga matod pa wa sila magsugo ani oy dili maguna tinuod unggoy si Tariela amo ra daw amo. Nalo ko na.
haskang daghanas pulis unyas lunes sumadron. Akong balikon ikalimang State of the Nation address ni Presidente Bangag, ha? Sumadron. So, matod pa ni PNP Director General Jose Melencio Nartates nga andam na yung tanan, ready na. Alang sa sayuhang nag-andam ng pulis. Ready na ang tanang seguridad. Ilan ang mapatuman na inspeksyon na tanan. O niya, alang ni sa mga muadto sa Batasan Pambansa Complex sa Quezon City aron mutambong sa zona. Kadtong dili mutambong ato ras gawas nga magrally. Andam pa po kulo. Giingon ni Nartates nga 20,000 ka mga pulis ang iyang i-deploy dito aron bantayan tong mga protesters. Ang daghang mo bantay ang presidenteng Bangag nga mo'y mo pamutmot o sa kaisolte na katong tabalos yun ingon mo itong ikiha katong tingali ang lindot yung balita katong yung mga saan-saan ka Singapore, ka Germany ba? ka sa Amerika nga saan mga investor pero hantod karon na unlod og mayo ang Pilipinas. ba? Samtang patig yung sukuan ni Senadora Pia Cayetano pati sukuan. Kung sa po ni Gloria Diaz. Kato bang Miss Universe sa una ba? Kay diingon man sa iyang social media post nga ang tingog ko ng Senadora Pia Cayetano irritating ko alingasaw ba? Alingasaw kayo? Alingugug! Angay ko si Pia Cayetano nga ibutang sa presohan aron mahilom na kay alingugug kayo. Naloko na. Apan si Pia ni Baus sa matay ni Ingos Pia. Bakit nagkaganito ang mundo natin? Inyo haranawa may apel. Bakit nagkaganito ang mundo natin? Naloko na. Human nga gingon ni Gloria Diaz nga alingasaw kay ni Pia. Masuko, di kumustahon, muhilak na ba? Pero ang iyang igsuon, sige po, kininduha. Magsuong Cayetano, parehong abogado, parehong senador, judges. Sige, pangaway yun. Kung para mga adlaw, si Melvin Matibag, ang NBI Director mo, itistigos dito sa impeachment court, kung bati niktaman. Aligre na eh. Matod pa, ha? Ni Alan Peter Cayetano nga, kaya murag doon tinoon, kipitim ni pagkahambugiro agin sa Tibok Manila Media, sa ako na ibawan ha, kinis Erwin Tuplok, mo na numero 1 bugiro. Ikaduha ang bugiro, iyang isuon ka itong ngalan o nato isa, Bin, you know my friend. Matod pa ni Alan Cayetano, Senador Judge, I'm sorry. Iyon siya nga, kinis Erwin ko no, sa wa pa ni mahimong senador, kongresista, wa pa mahimong kongresista, sa media man sa Manila, registro. So, pakita ko nun sa iyang income, o nga mo, abot og 400 milyones. Base sa una niyang SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nga gisubmit sa Kongreso sa diyang na kongresista na siya, matod pa ni Jason sa asoy niya ditong Cayetano nga sa grabiha. Siya kuno sa una media man po sa Manila bisag taga Davao sa Bata sa Digong sa una. Ingon siya nga prime time pa to akong oras sa broadcast. Wa gyud ko kakitag ingon ana nga figure pero si Erwin Tulfo por pinapaka Lunay hungi nga kini Erwin Tulfo tanan halos tanan ditong kwan kubrahan hasta ang Bureau of Customs mo ilang gingon. Wa pay tubag si Erwin Tulfo ni 400 million ang iyang salin. Ang iyang income takuawan ni utang. Ilang mugaw mo tubag naman eh. Samtang apil nga giaway ni Senador Alan Pitiki Cayetano. Nga matod pa ni doble po kuno ang salin or ang income ni Ping Lacson. Asus gisaaran po na ekonomi ni Bongbong Marcos si Ping Lacson nga og matikwang sa impeachment trial or pasabotin ni konbikto si Vice President Sara ni ingo gisaaran kuno ni mga kaya kung ipuling Sara kay Vice President ha. Ba? Ang tanon po nang ipanghimakak ni Senador Ping Lacson. Karong hapon mo kwentro ni wapo kani. Matod pa ni Ping Lacson nga kinis Alan Cayetano doon na sa insertion sa iyang distrito in 2025 General Appropriations Act nga moabot og 6.79 billion nga posibleng daghang kay ghost project. Ingos Cayetano walay ghost dito. Walay multong proyekto sa Taguig kundi uwak-wak ra.
Kaya ni Balamban, why Ghost Project ang Balamban? Pero wak-wak na. Wak-wak. May wak-wak. Pero batot pang Pinglakson, kinesi. Alan Cayetano, pertim ganing pagkalangasa. Human mapapreso sa ombudsman si Senador Rodante Marcolita nga iya po itong gihulang ko yung Pinglakson may kuwang kayo ka namang humot kayo sa kumbate na. Loko na. Kasi kanunay bugloon. Napapreso naman si Marcolita ang numero ng kontra pong Pinglakson karon nahilom na matot pang Lakson kagapon nga ang angay mutangan aning Alan Peter Cayetano ang payatas Quezon City Jail. Okay sa kayo. Na mabilin. Samtang kani moy atangan. Ako ning share atong Biyernes kay niingon si Bunjing Rimulya ang inyong ombudsman pinapagkatamalos-losa po tawanan Labaw pre Martin. Ingon siya nga doon na gyud nga ma-file sa Sandigan Bayan ang plunder case batok ni Martin Super Tambaloslos o Romualdez. Oh ba? Duharay pangutana ni, ano sa ma-file yun? O ikaduha, unsak yun kahugot ang inyong kaso nga i-file. Basig luag-luago na po na maabsulto ang Tambaloslos ko na ko. Hindi na ba ma-file ang usap og the same offense kay method pas bala igo ka double jeopardy ana. Ba? Pero unsa gyud kahugot ka ang kaso ani Tambaloslos. Kani mo unahon ang tagpapreso kay numero 1 gini gipasangin lang ning numero 1 tulisan sa gobyerno sa flood control project ang nagsunod ani nga ni as Pilipinas si Peter Calderon. Oh ba?